Maayong adlaw kaninyong tanan. Sama sa gihapon nalipay kog dako nga kita makatuon sa pulong sa Ginoo. Og nagpasalamat ako sa bako sa tanan nga mitabang sa atong Bible study. So sa dili pa kita magsugod, atong hangyon ang Ginoo nga magauban ka nato karon. Magampo kita. Amahan mo nga langit nun. Daghang salamat sa panahon nga kami gihapon makabahin-bahin sa imong pulong. Nga amo kang mahibaw-an kung unsa ang imong gusto sa among kinabuhi. Ginoo, gakinahalang kami karon og tabang kanimo. Hinaot pa unta nga imong ipreparar ang tagsa-tagsa namo kakasing-kasing. Sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. Sa usang semana, nagtuon kita sa sinulat ni Matthew, Kapitulo 4. Ang atong review may tungod sa katapusan nga bahin sa Kapitulo 4. Nga si Jesus gasugod na sa iyang ministry o daghan na siyang giayo, mga tao nga dili makasabot, makakulang sa hunahuna, may mga sakit, iyan ang giayo. So ang nitabo, daghang kayong mga tao nga misunod niya na tingala kinsa maning tawhana nga daghan man gihimo. So mo nang daghang misunod sa iyaha. Karon mo adto na kita sa Kapitulo 5. Kining Kapitulo 5 sa sinulat ni Matthew, popular kaayo ni the Beatitude sa in English, so blessings. So sa una, ato lang iklaro dayon nga sa original nga sinultian, original ang blessing, ang buot ipasabot na sa pinakailalong gyud mao nga malipayon. Malipayon ka. So tan-aw nato kay kini siya murag katingalahan ning gitudlo ni Jesus. Ang iyang gitudlo kanato nga importante kaayo. Kay dinhi mahibaw-an nato kung sumusunod ba kita ni Jesus, kung tinuod ba kita nga Kristohanon, og kung adunay usa ka tawo nga moingon nimo nga siya Kristiyanos, apan ang iyang kinabuhi lain kaysa gitudlo ni Jesus, so murag magduda ka kaniya. So atong tan-awon unsa maning giwali ni Jesus nga murag katingalahan man countercultural. Buti pasabot nga ang gitudlo ni Jesus lain sa kaysa kultura bisan sa unang panahon o sa atong panahon karon. Kontra, dili nagpareho. So atong tan-awon ni. Magsugod kita pagbasa sa kapitulo 5, versikulo 1. Guys, giubo kog jutay so nag-inom kog tubig. Basahon nato. Ang wali ni Jesus didto sa bungtod sa Israel. Sa pag-adto namo didto mga pipila na katuig karon, amo ning gitungas ning gamay nga bungtod nga posible nga si Jesus didto gatudlo. So didto sa bungtod imong makita ang Sea of Galilee. So so nakita na ako o unsa putoy nakita ni Jesus niadtong panahon na. So tan-aw nato ning gisermon ni Jesus. Versikulo 1. Sa pagkakita ni Jesus sa katawhan, mitunga siya sa bungtod ug milingkod didto. Unya mialirong kaniya ang iyang mga tinunan, dili lang ni ang 12 ka tinunan, kundi daghan siyang mga tinunan usab nga misunod ni sa iyaha. Og natingala mo nganong siya milingkod. Sa unang panahon, ang teacher maglingkod. Ang mga estudyante manindog kay para dili makatulog. So mao na ilang kultura. So siya nagtudlo na.
o gitudloan niya sila ni ining mosunod. So mo gitudlo. Sa original nga translation, sa original nga hubad, ang buot ipasabot kining mitudlo murag politicians ba siya, murag politiko nga kusog siya, murag diretso ang iyang pagsulti o forceful. Murag politicians kamo nakadungog na mo og kung naay election nga maayong mosulti ng mga konsehal, mga mayor unsa pa to. So kini mo ni si Jesus mura siya politika nga gasulti kay importante kaayo ang iyang gitudlo. Miingon siya, mga taong bulahan, kini sila mga taong bulahan, kini siya ang mga Kristiyanos. Kung ikaw citizen ka sa langit, mao ni imong buhaton. Miingon siya. This is counter-cultural. Bulahan, ako lang ipakita ninyo nga sa original nga paghubad gikan sa Grego, ang buot ipasabot malipayon. Bulahan, malipayon ka husto. Mao nay giingon malipayon. So, kini ang giingon nga malipayon ka, naapoy premyo tungod sa imong kalipay. Apan mura og katingalang kayo nganong premyuhan man ka ug nganong malipay man, mao gisulti ni Jesus. So tan-awon nato. Ang unang gitudlo niya, isa bulahan o miingon tang malipay ang miilang nga sila kabos. Unsa man ang kabos? Pobre. Sa original ni sa Grego, duha ka klaseng kabos nila. Kanang kabos nga gatrabaho nga mura og kakha tuka mo na usa sa mga pobre. Ang usa kana yung walay nahot, walay sulod sa bulsa, bankrupt kung bangko pa ni bankrupt wala gyud. Mao ni gigamit ni Matthew. Nga wala gyud, miingon siya kabos wala gyud. Unsa man kabusa sa mga butang nga espirituhanon kay maangkon nila ang paghari sa Dios. So kung muila ka, kung ikaw mo akseptar nga ikaw pobre wala kay mahimo nga makaduol ka sa Ginoo, kinahanglan akseptahon nato nga ikaw ug ako makasasala. Mao gyud una nga kita adunay premyo nga maangkon na nila ang paghari sa Dios. Kung kita mo tuo sa atong kaugalingon gyud nga kita makasasala, ang Dios maghari sa atong kasing-kasing. Dinhi mingon siya ang pobre, nothing to offer to give to God. Nothing, wala kitay mahimo. Ngano? Kadtong mga tawo nga moila nga sila kabos sa butang nga espirituhanon. Dili kabos sa mga kwarta. Ikaw kung puno ka pareha sa mga Hudiyo, sa mga kadugo ni Jesus nga sila puno na kaayo. Puno tungod kay mituo sila nga wala sila nga dali lang silang malimpyuhan, moadto lang sila sa templo nila, mahugas og tubig, mahugasan na sila, malimpyuhan na sila. Pero wala sila kay balunga sa sulod silang kasing-kasing anaay sala. Dili sila mo akseptar nga sila makasasala. Puno na, so dili sila ang Dios wala maghari sa ilaha. Wala sila mo angkon nga makasasala. Kining kabos sa espirituhanon, buti pasabot nga kita mo angkon kay kita pobre kita kaayo sa espirituhanon. Number 2, ikaduhang gisulti ni sa atong Ginoong Jesucristo. Bulahan ang versikulo 4
Moingon nga bulahan ang nasubo kay lipayon sa Dios. Bulahan ang gitulo usab nga malipayon ang nagsubo kay lipayon sa Dios. Pero sa English ani, murag lain kaysa Cebuano. Kaysa Cebuano, bulahan nagsubo kay lipayon sa Dios. Pero sa English miingon nga blessed those who mourn, nagbangutan, for they will be comforted. Unsa man ning giingon dinhi nga blessed, nga malipayon kadtong mourn. Ang buot ipasabot ana nga malipayon kanang pagbangutan kung naa kay igsuon o mahal nimo sa kinabuhi nga namatay, ug ikaw nagbangutan nasakitan kag husto tungod sa pagkawala sa imong mahal sa kinabuhi, mao ni gigamit, nagbangutan siya. Nagbangutan, unsa may nagbangutan? Nagsubo siya, nagbangutan tungod sa iyang sala. Ang una, miangkon ka sa imong sala. Ang karong sunod nga giingon ni Jesus nga ikaw nagsubo tungod sa imong sala. Dinhi sa Grego, nagbangutan. So, kung naay suod sa imong kinabuhi nga namatay, ikaw mohilak, mosinggit, masakitan. Kita usab murag magbangutan sa sala. Dili tong kay maimpyerno kita. Pero dakong kaguol nato atubangan sa atong Ginoo. O tungod sa atong kahimtang sa sala. Ang pagbangutan sa atong sala makatulod ka nato, it can push us sa paghinulsol sa atong sala. Aron nga kita maluwas, kung dili kita maghinulsol, kung dili nato akseptahon nga kita makasasala, dili kita magbangutan sa sala, dili kita mapasaylo. Ikatulo nga gisulti ni Jesus, verse 5, bulahan or malipayon ang mapaubsanon kay maila ang tibuok nga yuta. Bulahan ang mapaubsanon. Sa in English, blessed are the meek, for they shall inherit the earth. Sa Binisaya, bulahan ang mapaubsanon, ang meek mapaubsanon. Bulahan or malipayon ang mapaubsanon kay maila ang tibok nga kalibutan. Mapaubsanon sa Greek praios. Lisod hubaron sa usa ka pulong ang meek ang mapaubsanon. Gikan sa Grego, paingon sa English, paingon sa Binisaya, dili pwede og usa ka pulong lang. Sa English, meek. Sa Cebuano, mapaubsanon. Pero ang buot ipasabot niini nga balansi sa kasuko, kontrolado nga kusgan og nga mapainubsanon. Pananglitan sa high school ako. Nag-practice mi og karate. Kay sa unang panahon, uso ng karate. Pagkatapos ang among teacher moingon nga, kamo na antigo na mo karate, ayaw mong panghambog. Ayaw mo pagpasok patapang-tapang, pag-isog-isog. Ayaw mo pangitag away. Inyong bantayan ang inyong naantiguhan. Ayaw ninyo abuso. Ayaw ninyo abuso sa inyong naantiguhan. Mag-amping kayo. Kontrolado. Ang giingon nila in English, strength under control. Masuko man kita, masuko usab.
pero kontrolado tungod sa sugo sa Ginoo, kita dugay masuko. Mao na gingon ni bulahan ang mapainobsanon. Dili bot ipasabot nga yatakan ka, kundili magpaubos. O magpaubos kita tungod kay gusto sa Ginoo. Unsa may tabo kung mapainobsanon ang tao? Walay away, dili kay makaaway. Dili bot pasabot nga ikaw talawan, apan kontrolado tungod kay gusto kang mosunod sa atong Ginoo. Mao nay kinaiya sa usa kay Kristohanon. Dili day masugo, kontrolado ang iyang kasuko. Bulahan ang mapaobsanon kay maila ang tibuok nga yuta. Versikulo 6, bulahan or malipay katong naningkamot pagtuman sa kabubuton sa Dios kay tagbawon sila. Ang in English ana, blessed are those who hunger and thirst for righteousness, for they shall be filled. Ang sa Binisaya, bulahan katong naningkamot pagtuman sa kabubuton sa Dios kay tagbawon sila. Murag layo-layog jutay, apan sa in English moingon katong malipayon, katong gutom o giuhaw. Unsa may buti pasabot ani sa atong Ginoong Kristo? Kung ikaw moadto ka sa bukid, init kaayo, wala kay pagkaon, naglakaw kag 5 ka oras, init plus 40 degrees, pareha sa usang bulan nga init kay dinha. Uhawon ka, gutumon ka, gusto kang makakaon, gusto kang makainom. Mao ni giingon sa atong Ginoo nga bulahan ang malipayon katong naningkamot sa pagtuman sa kabubuton. So pagtuman sa atong Ginoo, sa kabubuton sa Dios, dili imuhang kabubuton. Sa atong kultura, gusto nato nga ang atong kabubuton ang masunod. Pero ang giingon ni Jesus, ang iyang kabubuton. Pero ang pagsunod niya, mura ka o gutom, giuhaw ka, nga musunod niya, nga ang iyang kabubuton, maoy matuman. O unsay promise, unsa ang ihatag kung musunod kita sa kabubuton sa Ginoo, mao nga tagbawon niya kita. Kining kagutom nga giingon dinhi ni Jesus, dili lang malipay nga makakaon og usa ka pandesal, kundili gusto gyud mukaon kay gutom na kayo, gusto kitang mukaon sa humay, sa bulad, sa isda, sa pansit. Gusto kitang mabusog. Daghang mga tao nga gutom sa kwarta karon. Gutom sa power, gutom sa nga makakuwag dako kaayong kwarta, nga adunay dakong balay, gusto magpasikat, gutom, uhaw. Apan ang gusto sa Ginoo, nga gutom, uhaw kita sa pagtuman sa iyang kabubuton. So countercultural, mingon siya, malipayon katong mga tao nga gutom sa pagsunod sa kabubuton sa atong Ginoong Kristo. Versikulo 9. Versikulo 8. I mean to say, versikulo 7. Bulahan or malipayon ang maluluyon, kay kaluyan sila sa Dios. So in English, blessed are the merciful, for they shall obtain
mercy. Bulahan malipayon ang maluluyon kay kaluy-an sila sa Dios. Ang nakadawat og kaluoy sa Ginoo kinahanglan nga muhatag og kaluoy sa ubang mga tawo. Ang Ginoo naluoy kanato kay kita unta diretso man sa impyerno. Apan naluoy siya. Iyang gipadala ang iyang bugtong nga anak. Aron nga maoy mulukat sa atong mga sala. Naluoy siya. So kung ikaw napasaylo sa Ginoo, ang imong attitude, ang imong character, maluluyon usab. Kung naay tawo nga makasala nimo, ayaw dayon siya og kasab-a. Maluoy kaniya. Ayaw paglantaw sa mga negative things sa buhay niya, sa kinabuhi niya. Nga amo rin mali niya mo na sayop. Tanawa ang iyang maayos ang kinabuhi. Unsa may premyo kung mao nay atong abilidad, mao nay atong character, mao nay atong conduct, makadawat og kaluoy kita sa Ginoo. Adunay premyo, adunay gasa kung kita maluluyon. Versikulo 8. Bulahan, malipayon, ang putli ug kasing-kasing, kay makakita sila sa Dios. Malipayon, mingi sa putli og kasing-kasing. Unsa maning putli? Sa in English, blessed to the pure in heart. Pure. Sa karaan nga mingon siya ang kasing-kasing wala na bahin. Pananglitan sa original sa Grego kani giingon nga bulahan ang putli og kasing-kasing. Pure in heart. Ang sa ilang panahon kining pure in heart mura ni siya og ang iyang kasing-kasing wala mabahin. Mura ba ni siya og adunay usa ka ulitaw ko sa unang panahon. Kitang tanan murag na ulitaw kita. Usahay naay duha ka babae nga atong magustuhan. Nabahin ang atong gugma. Kining pure in heart, buit pasabot, dili mabahin, usa lang yun. Mao na'y gusto sa atong Ginoo nga ang gusto niya nga ang atong kasing-kasing dili mabahin. Ana lang yun niya. Dali lang kitang mabahin din sa kalibutan karon. Pure in heart, pure karong panahona. Dili na dakanang dili pure. Bisag ang atong panahon ron dili pure. Ang atong hangin polluted na. Nahugawan na, dili na pure ang hangin. Kay ato nang giabusahan ang kalibutan. Dili na pure, daghang kayong epekto. Ang init, nag-init na ang atong kalibutan. So, ang ice sa among norte diri sa Canada, naghinay naglanay, kusog kayo ang paglanay niya. Buot ipasabot nga ang tubig, adunay mga isla na sa kalibutan nga malunop na tungod kay daghan ng tubig. Og ang panahon usab karon na usub na gusto, daghan ng bagyo tungod kay polluted na ang kalibutan. Ang pollution makadaot sa panahon, makadaot usab sa ato. Kung ang polluted ang atong huna-una, kung kita namixlahan sa mga hugaw nga mga butang, ang atong kasing-kasing dili na pure. Ang gusto sa Ginoo nga dili mahugawan ang atong kasing-kasing. Ang gusto niya nga siya lang yun ang atong alagaran. Kabalo ka og unsay premyo? Bulahan or malipayon ang putli ug kasing-kasing? Kay ang premyo, makakita sila sa Dios.
makapuyo siya sa balay sa Ginoo. Versikulo 9, bulahan o malipayon ang naningkamot nga managdait ang katawhan, kay isipon sila sa Dios nga iyang mga anak. So unsa man sa English ang versikulo 9, blessed are the peacemaker. Malipayon ang naningkamot nga makipagdait sa ang katawhan. Aduna akong gilantaw usab sa dictionary, kanang giingon nga peacemaker, tig pasiugda sa kalinaw. Ikaw ba, tig pasiugda ka ba sa kalinaw? Makita ba sa imong mga silingan nga ikaw magsugod sa kalinaw sa iyang community? Ang Kristohanon maunay kinaiya nga siya ang tigpasiugda sa kalinaw, peacemaker. Dili siya daling makipag-away og tao. Maunay kinaiya sa Kristohanon. Kung naay miingon nga siya Kristohanon, apan daling makaaway, magduda na kaniya nga siya murag dili gyud siya tinuod nga Kristohanon. Mahimo nato kung atong isulti sa uban nga si Jesus lamang ang makaluwas kanato. Kung kita tigpasiugda sa kalinaw, kinsa may maghatag og kalinaw? Ang atong Ginoong Hesukristo lang. So mauna nga kung ikaw ug ako nahibalo sa pulong sa Ginoo, imo usab isulti sa uban, kay si Jesucristo lang ang makahatag og kalinaw sa atong kinabuhi. So unsay premyo, unsay ganti kanang naningkamot nga managdait ang katawhan, kay isipon sila naay ganti. Isipon sila sa Dios nga iyang mga anak. Kung kita di ay naningkamot gud ta nga makipagdait, peaceful, peace loving, kita ang kunon nga kita mga anak sa Dios. Maunay ganti sa mga tao nga peace loving. Versikulo 10, bulahan, malipayon ang gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios, kay mahisakop sila sa paghari sa Dios. Bulahan, malipayon ang gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios. Sa in English, blessed are those who are persecuted. Malipayon ang gilutos, kanang gisakit, gipersecute, kanang gikulata, kanang gitorture tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios. Dinhi miingon siya, paglipay kamo, paghimaya kamo, kay dako ang ganti nga gitagana alang kaninyo dito sa langit. So unsay premyo sa mga tao nga gipersecute, nga gilutos, nga gisakit, nga gikulata tungod sa atong Ginoong Hesukristo? Niingon ang Ginoo, ang premyo, ang premyo, bulahan kamo kung mabiay-biayon o daog-daogon sa mga tao o butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod sa inyong pagsunod kanako. Paglipay kamo, kay dako ang ganti nga gitagana alang kaninyo dito sa langit. Kay ang iyang mga propeta sa Ginoo gipasipalaan.
Imagine, huna-hunaan ninyo ang giingon ni Jesus nga maglipay. Kining pag-ingon niya diri sa versikulo 12 na paglipay kamo, pagmaya kamo, gikan sa original na nga Grego nga dako kaayo ang imong kalipay nga ikaw di ay patyon tungod sa imong pagtuo sa Dios. Mulukso, kining giingon dinhi, mingon siya mulukso ka sa kalipay. Kay ikaw gibiay-biayan nga ikaw gipreso, gipatay. Mingon siya mulukso ka tungod sa iyong pagsunod ug adunay ganti nga gitagana alang dito sa langit. So adunay ganti nga gitagana, wala ta kay balog unsalan. Apan mulukso unsa man ang giingon ni Jesus nga patyon ka sa ubang lugar karon, dito sa Iran, Iraq, daghang mga Kristiyanos namatay. Ang uban gani sa mga Muslim nga countries walay simbahan. Sa unang panahon daghang kay mga Kristiyano sa Saudi Arabia napupo silang tanan. Karong panahon na dito sa Africa daghang mga Kristiyanos nga gipamatay sa mga ISIS. Apan unsay giingon ni Jesus, mulukso ka sa kalipay. Unsa maning lukso? Akong nauna-unaan nga lukso sa kalipay. Pananglitan, adunay nagdulaw basketball. Og ang oras usa ka segundo na lamang. Og ang punto tie 100 all. Usa ka tawo sa usa ka segundo na lang, usa ka athlete nag-throw siya og 3-pointers sa usa ka segundo lang ug na-shoot. Sa pag-shoot ana walay time na, apan counted gyapon. Pagka-shoot ana ang mga tawo mulukso, silang tanan mulukso sa kalipay. Mao nay giingon ni Jesus. Kung kamo i-persecute mo, patyon, lukso mo sa kalipay. Kay naay gitagana dito sa langit. Wala ba mo nahibalo nga ang mga disipulo ni Jesus gipamatay sila, except si Juan. Si Pedro, San Pedro gipatay. Si San Pablo gipatay. Si Matthew, silang tanan gipamatay. Paghuman usa ka tuig, paghuman sa usa o duha ka gatos ka tuig ang mga Kristohanon gipamatay didto usab. Kining libro Facts napuno ni sa mga tawo nga mga Kristohanon nga gipamatay tungod sa ilang pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Dinay usa ka tigulang nga sumusunod ni Jesus after 100 years. Kay nianang panahon na ang mga Romano, dili nila gusto nga ang mga tawo musimba sa uban. Ang gusto nila musimba lang sa emperador. Ang mga Kristiyanos dili man musimba. Moingon ang mga sundalo sa emperor nga kung moingon ka nga dili na ka musunod ni Jesus, dili ka patyon. Usa ka tigulang patyon na siya, doon na siyang sunugon. Apan ang musunog na luoy, mingon ang magsunog, ihonghong lang nimo nako nga dili ka na ni Jesus. Dili ka na ako, dili na ako dagkutan ning kalayo. Ihonghong lang bisag di nimo ingnon ng tanang mga tao din ha. Mingon ang tigulang nga Kristiyanos, 80 ka tuig kong nialagad ni Jesus. Wala niya ako pakyasa. Dili na ako
gusto ko mosunod gyud ko ni Hesukristo. Dili na ko siya isalikway. Mao na mga Kristohanon. Adunay ganti. Bisan ang kuan na akong basahon. Usa ka Pilipino, ang ngalan niya si Mario Asedre. Namatay siya Agosto 27, 2011. Gipatay sa Hulo tungod sa atong Ginoong Hesukristo. Naiusab si Clarito de la Cruz, July 26 to 2011. Gipugos siya nga mahimo siyang Muslim. Gi-electrocuted siya, dinay electricity, nga miagi siyang lawas. Wala gyud siya. Gusto siya maging Kristiyanos gyapon. Giputlan siya liog. Agosto 5, 2010. Itong isang doktor, si Cheryl Beckett, gipatay sa mga Taliban sa Afghanistan. Si Ignatius of Antioch, AD 30 to AD 107, gipatay. Si Polycarp of Smyrna, gipatay sa AD 70. Kining mga tawhana gipatay, nilukso sila sa kalipay nga ilan ang makita ang Ginoo. Mao na usa sa mga ilhanan sa tinuod nga sumusunod sa atong Ginoong Hesukristo. Mag-ampo kita. Among Amahan, daghang salamat nga ikaw motabang kanamo sa kalisud sa among kinabuhi. Daghang salamat sa kalipay nga imong gipakita kanamo nga kung kami musunod kanimo bisag sa kalisud sa kinabuhi, imo kaming tagaan og kalipay. Ang kalipay namo Ginoo, daghang salamat nga dili lang tungod kay maayo ang among lawas, bisan pag hotdon sa cancer ang among lawas, Ginoo. Tudluwa kami nga mosalig gyapon kami kanimo lamang. Sa ngalan ni Jesus, Amen.